RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasagan nga Tessa. Pagdali lalagi diha, oy. Kinagpaabot na sa Arnel nato. Paghuwat ko no, be? Ngano sa kang giingnan man ni alas 10 nga, kibaw man kang uto na kong mumata? Excited lang ko nga magkaila-ila mong duha. Sige na pa, pagdali na. Ayaw na lang pagwapag maayo. Gwapa naman kadaan. Lagi, uy. Sige pag yung ulog-ulog diha. Okay na ko, tana. Pasansya gid kaayo nga nadugay mi ha. Okay na, oy. Nalingaw naman sa kong tuyok din, eh. Si Tessa di ay. Day, si Arnel, friend na ko. Hi, Tess, ha? Mas gwapa ang ligas personal. Salamat. So, biyaan na ta mo ha. Ha? Huy, wa pinasa tong sapot ha. Naibaw ko. Di ko makigsabot ko nimo. Naibaw ko nga dili ka mo sugot. Sige guys, enjoy, bye. Gusto ka nga mananautag sini? Sige. Naningas sa ganin ni makatanaog sa lida, uy. Dili man ang mulingi na ako. Di sad pareha sa uban, ni mo aksyon og hikap sa akong kamot. Tess, ha? Okay na ka? Sige mo ko, tutok na ko, good. Wara, uy. Sige na, tiwas na tagtanaw sa salida. Okay. Ipadayo, nag-check tanaw, ay. Ay, ka-boring. Ikaw sad no? First meet pa gani ninyo. Gusto na nimo nga touchy siya? Para nasa thrill ba? Sus. Day, buotan maguto kong amigo. Sobra rapod sa kabuutan, day, uy. Dili na ko siya, bet. Day. Samo, kaning Arnel, uy. Magsige magpanawag. Bahala ni siya. Dili na ko tubakon. Mangita ko kung laing kalingawan, bi. Mo try ko og mga dating app. Mao ba? Nakaila-ilas dating app? Yes, day. Og gwapo siya, day. Gusto na kong makakita niya sa personal. Ikaw yung bahala. Basta kay ako, di na gid ko mo pala ilaglain ni mo. Kay basig imo ring i-ghost sama ni Arnel. Luoy ra ba kaayo? Sige tog chat na ako. Yun sa mali siya? Nangutan na kung wa ba ka makauyon niya. Klaro, ana. Da, pasag dito, uy. Ay, kaning usa mo'y gusto na ko masuwayan, day. Makikita gyud ko ani niya. Sige, magkita ta. Kay gusto sa kong makita ka sa personal. Ibaw ko ka mas guwapa ka sa personal. Sus, ulog-ulog ka na. Pero sige, mag-set ta og date kon kano sa ata magkita. Asa naman ni siya? Ansa nang oras o? Wa na mo reply. Ingon kipadung na. Diin dyan ka ako niya. Di sad siguro eh. Paabot lang ako pila ka oras. Sure ko nga nairason nga nung nadugay siya. Lawom na ang gabi pero paghapon siya. Salbahis. Wa siya magunahon nga babae ko. Nga nagpaabot niya diri sa park. Bisit ba ya, uy? Niuwan pag yun.
Mangita ko kapasilungan. Basta na kayo ko. Ugwat ko'y kapasilungan. Lisod pagiging kay isa kayo orasa. Sa ako manin ako. Oh. So, ayan ka na ko. Pangayog tabang ni Arnel, no? Ako siyang tawagan. Nag-usap sa diha. Oh, kuan. Nisuroy lang. Mo ba? Pero, pandili ka makaanhin. Mabot ako. Pero mo rin. Oh. Nganong, diri man ko ni mo gida sa motel. Asam dito ka na doon. Para makapauga kasi mo si Nina. Aw, unya, ayaw kong ina nga maghubo ko din eh. So ay paugay mo si Nina nga di ka maghubo. Stricto ba ani niya? Magkuha sa kong tuwalya. Medyo uga na siguro tong sinina na ko. Hello? Naminaw ka? Nagsige na kag tutok pero di ko ni mo tubagon. Oh. Ha? Nainahitabo ninyo? Oh, kalit ka ayo, day. Ay, huwag ko makasabot sa akong gibati, day, uy. Huwag yun ko mag-expect na buhaton to niya. Di ba may gipangita nimo? Ang surreal? Monggo! Entertain na nagbalik si Arnel. Padayon na kung sa minasugdan ninyo. Tessa. Arnel. Unya karon nga nagsige naman mo kita. O, napoy mahitabo ninyo permi. Unsa na may status ninyo? Huwag ko kay Bao. Ha? Unsa mo ka mahibaw, uy? Dili di ka mangutana? Kalain ka, ano, kung ako may mga tanag una. Ay, no? Oh, milagro. Dili na ka-agresibo karon. Day, Pero kung kipangutanon, unsa na may na-feel nimo para niya? sa tinuod lang, nasayop ko sa akong unang impression niya. Ganahan ako niya. Og, murag na in love na ko niya, tay. So, usa pa may kipaabot nimo? Sultihin na! Unsa man ang gusto nimong isulti nako? Arnel, Ay, sa di pa day, Tessa. Oh. Gusto na ko nga natay kasabutan. unsa man na? Di ta pwedeng ma-in love sa usag-usa. Unsa? Ha? Nisugot ka nga padayonon ninyo bisan og dili mo uyab? O, day. Kaya dili na sa ko gusto mawa siya na ako, day. Wow! Murag, ikaw na mo ay nagukod ni Arnel lagi, day. Dili na ko malikayan nga ma-in love niya. Maong musugot na lang ko nga, wa mi label, basta makakita lang git ko niya. Day, Tessa. Wa naman mag-chat si Arnel na ako. Busy siguro. Di lang sana ako sa mukon. Noon sa gunang naong nimo. Day, pila naman kasi mana nga wa na magparamdam si Arnel na ako. Ha? Ay naman, nag-expect pa di ikaw nga mo-chat siya. Ha? Nga naman? Naa naman ko siya uyab. Tanawa gani sa Facebook. Unsa? Oh, tinuod. May uyab na ko. Oh. Ganun na nagpa mo ka. Naglagot ko ni mo! Ano man?
Unsa mo gunita, ha? Di ba di man ta uyab? Wa tay label, Tessa. Ug diha na ta kutob. Arnel! Nasakitan yun ko sa gibuhat ni Arnel. Kay syempre, na-inlove naman ko niya. Pero wa ko'y katungod, kay wa mi label ming duha. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN.